Ang pulong sa Ginoo nga to ang pamalandungan karon nga ka haponon makita diri sa Matthew kapitulo 22 bersikulo 37 hangtod sa 39. Ako kini siyang basahon sa Bisaya nga pinulungan. Ingon siya, og si Jesus miingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug unang sugo. Ug ang ikaduha sulo sa mara nga mao kini higugmaa ang imuhang isig kaingon sama sa paghigugma sa imuhang kaugalingon. So kung atong tanawon ang verse 37 hangtod verse 39 adunay pipila ka mga pulong dinhi nga gihisgutan ni Ginoong Hesukristo nga padayon nga naga-encourage para sa ato ang mga kaanakan mahitungod sa gugma. Ang ihang gusto nga ipusis sa atoa mao ang gugma nga gikan diha sa Ginoo. Tungod kay ang gugma nga gikan sa Ginoo mao nang gugma nga mo lahutay. Gugma nga mo makamaong mo pasaylo, gugma nga makaingon ta nga kanang walay reservation. Gugma nga makaingon ta nga kanang wala siya ginaapas. Dili sama sa gugma sa tao nga ang gugma sa tao kanang aduna siya limit, adunay utlanan. Ug mao kanang tulo ka butang ang ato ang unang hisgutan karon. Nining verse 37. Kadtong niingon siya nga higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Love the Lord. Love the Lord speak about obedience. Tungod kay dili ka pwede nga moingon nga gihigugma nimo ang Ginoo pero disobedience ka sa Ginoo. Dili ka moingon nga nahigugma ko kanimo Lord pero dili ka motuman sa gusto sa Ginoo diha sa ato ang kinabuhi. Tungod kay ingon siya dinha sa John chapter 14 verse 15 unsay iyang giingon, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Tungod kay kung moingon kita na gihigugma nato ang Ginoo pero wala kita nagaobi sa iya murag ang ato ang gugma sa Ginoo kanang kutob lang sa ato ang baba. Walay buhat. Tungod kay ang atong paghigugma sa Ginoo dapat adunay pruweba, adunay makitaan. Ang isa na ni ana mao ang atong pagka masinugtanon diha sa ato ang buhi nga Ginoo. So kay mao na kay isa sa iyang mga sugo na higugmaon nato ang ato ang Ginoo. Ingon nga ato ang Dios. So dili lang maging obedient kita diha sa Ginoo kundi mo-submit usab kita diha sa kabubuton sa Ginoo. So daghan ang mga Kristohanon or daghan ang mga kaanakan sa Ginoo nga kanang moingon siya nga gihigugma niya ang Ginoo pero dili siya makamaong mo-submit kun unsa ang kabubuton sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Dili kana mao ang tinuod na response nato diha sa atong paghigugma sa ato ang buhi nga Dios. And then ang ikatulo ingon siya surrendering our desires in plan to align with God's perfect plan. So mao kani ang ikatulo, if gihigugma nato ang Ginoo, totally isurrender nato ang ato ang kinabuhi diha sa iya Dili nang kanang moalagad pero naapay daghang gikawid-an. Murag kumbaga moalagad pero ang iyang isa ka tiil dili gusto musulod kun unsa ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat diha sa iyang kinabuhi. Pero ang iyang gusto diri kanang ngayon siya nga higugmaa ang Ginoo nga imong Dios tungod kay ang iyang gusto dinhi mahimo kita nga masinugtanon obedient nga mga anak diha sa ato ang buhi nga Ginoo. Ug ang ikaupat diri siya himuha siya nga top priority diha sa imuhang kinabuhi. Ang kaning kuan makaingot ta nga kanang
verse sa Matthew 6:33. Common na siya nga verse. Kita tanan na makamemorize siguro ana be. Kita daw tanan mag-memorize ang Matthew 6:33. But seek ye first praise God. Kung imuhang pamalandungan ang maong bersikulo, dako kaayo siya o kung imuhang tanawon kanang dako kay siya dako kay promesa sa Ginoo para sa atoa. Dako kay siya, dako ang iyang saad para sa atoa. Ang iyang giingon nga kung unahon di nato ang Ginoo labaw sa tanang mga butang, ang tanang mga butang iya rang iga dugang sa atoa. Kung himuon natong top priority ang Ginoo diha sa ato ang kinabuhi, diha sa ato ang plano, diha sa atong mga desire sa kinabuhi, pero unsa may problema usahay nganong dili man nato gyud makuha or makabot ang promesa sa Ginoo dinhi sa Matthew 6:33. Kay usahay ato amang baliktaron ang maong verse. Saan nato pagbaliktad? Usahay, unahon nato ang atong kaugalingon kaysa pag-una sa unsa man ang kabubuton sa Ginoo diha sa ato ang kinabuhi. Igsuon na sayod batana ang Ginoo nga ato ang gialagaran, matinumanon siya. Dili siya bakakon nga Dios nga atong gialagaran. Dili siya Diyos nga maduha-duhaon, kundi Diyos siya nga mutuman, kung unsa man ang iyang mga promise para sa iyang mga kaanakan. Lamang ang iyang giingon, unahon nato siya, labaw sa tanang mga butang, kay ang tanang mga butang, igadugang ra, diha kaninyo. Pero unsaon, nga usahay, magpatigbabaw man ang atong kabalaka, ang atong problema, usahay mao may magpatigbabaw, may hinungdan nga usahay dili nato makita kung unsa ka maayo, kung unsa ka matinumanon ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Pero kung imuhang mapamatud-an nga magmatinumanon ka, magmatinud-anon ka diha sa Ginoo, matingala na lang ka nga lakip na tong mga butang nga wala nimo gipangayo. Lakip na itong mga butang na imo lang ginadesire, ihatag ra gyud na sa Ginoo igsuon. Kay nga naman sa ako nang gikaingon, ang Ginoo nga atong gialagaran, matinumanon siya. Ang Ginoo nga atong ginaalagaran, dili siya bakakon, dili siya sama sa tao nga usahay. Ang tao kun maoy musaad, usahay mapakyas. Ay, mao wala ilang ingon nga himuon daw ang saad aron pakyason. Pero kung ang Ginoo mo'y musaad, kanimo og kanako kasaligan siya nga Dios nga atong gialagaran. So kung atong gihigugma ang Ginoo nga atong manluluwas, Ginoo nga mao tag-iya sa ato ang kinabuhi, mahimo kitang magmasinugtanon diha kaniya. Magpasakop kita sa iyang unsa man ang iyang kabubuton diha sa ato ang kinabuhi. Labaw sa tanan atong isurrender ang ato ang kinabuhi totally diha sa iya. Dili nang moalagad lang ko Lord kung okay ang akong sitwasyon bro. Ana ba? Kung dili ang gusto sa Ginoo sa ato nga sa bisan unsang sitwasyon sa atong kinabuhi mo padayon kita diha sa atong pag-alagad sa iya. And then ang ikaduha, diri gihapon sa verse 37. Gusto na ko ning kuhaon nga pulong katong padayon niya nga giingon nga higugmaa ang Ginoo nga imuhang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna og sa tibuok mong kalag og sa imong kusog. Kana nga pulong gusto na ko nga hatagan og emphasize ngano nga gidugang na ni Jesus Christ sa pag-ingon niya nga higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Ingon siya dinhi sa ikaduha nga siya love the Lord with all our heart, soul, mind, and strength, stand for commitment to the Lord. Ang kaning pagpakigsaad diha sa Ginoo. Sa karon nga panahon, subo kaayo tungod kay daghan kaayo ang mga broken family nga nahimong nagkabulag, mutanaw ka sa YouTube, mutanaw ka sa tulpo, halos puro problema tungod sa nagkabulag nga
kami niyon nga naguba o ang nahimong biktima, ang nahimong makaluluoy ang mga kabataan. Makaana ta na blessed kaayo kung ang both partner Kristohanon or both partner aduna joy kahadlok diha sa Ginoo. Tungod kay naiuban nga bisan gamay lang kayo nga problema nga madala ra gyud kun imuhang istoryahon pero tungod kay lack of commitment diha sa iyang both partner mao hinungdan nga sa ako nang gikaingon daghan ang nagkabulag nga mga unsa na mga magtiayon mao bitaw na si pastor bago siya magseremonya sa wedding mohatag yun siya 30 minutes or 2 hours hangtod 2 hours nga iseminar gyud niya ng kuan kay kana bayang kami niyon dili ba na ingon sulay-sulay no nga kung dili nimo makaya pwede ra mo magbulag ingon ana ay mga tribe nga para sa ilaha dili sagrado ang kaminyoon kay para sa ilaha pag di magkasinabot dali ra kayo magbulag pero dili man na pwede sa ato nga mga kaanakan sa Ginoo. So na mga ina na nga seminaryo ni pastor nga unsa man ka kanang imuha na bang naswito ang kinaiya aning imong partner both sa inyuha ikaw babae naswito na ba ka nga kaning imuhang pamilya aning iyon i-appeal ko na ni pastor pagka seminar aron pagka kasal na sila nagkahibalanay na sila ingon ana aron dili mo abot sa punto na gamay lang nga problema usahay kasagaran mahibalaan ako kanang dili man gyud except lang siguro sa mga naay mga kaya na naadji mga kaya ba nga pagkahuman og minyo nila kanang daghan kay sila kwarta ibol inana pero sa kasagaran jud kanang magkalisod na ingon ana lack of commitment sa both partner magkahiwalay jud kay ano man manglagpot na ang mga kaldero kay walay lungagon ingon ana so pwede ra man gud unta nang masolusyonan pwede ra man gud unta mangitag pamaagi nga ingon ana masulbad pero sa gapon nakaingon ko na blessed gihapon kung kita Kristohanon kung kita anak sa Ginoo tungod kay pwede ra yung istoryahon ang tanang sitwasyon. So sa akong ikaingon nga sa karon nga panahon sa inaanak nga mga sitwasyon kaluluoy ang mga kabataan tungod lack of commitment diha sa ilang both partner. So ingon na usab kita diha sa atong pagpangalagad. Importante nga aduna kitay commitment diha sa Ginoo. Diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Matingala bitaw ka nga naay mga Kristohanon na 20 years na nga nangalagad. And then gamay problema gamay problema ni undang sa pag-alagad. Wala ni gamot ang iyang pagtuo diha sa ato ang buhi nga Dios. Tungod kay siguro ang iyang commitment diha sa pag-alagad nagabase lang kung okay ang sitwasyon sa kinabuhi. Unya usahay kay part na sa ato ang pag-alagad na ay mga challenges sa kinabuhi. Tungod kay usahay diha sa mga challenges nga i-allow sa Ginoo, usahay diha ta mo grow sa ato ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Usahay sulayan ta kun unsa ta kalikon, kun unsa ka ta kahamtong diha sa ato ang pagtuo sa Ginoo, kun asa kutob ang atong commitment diha sa atong pag-alagad sa ato ang buhi nga Dios. Sa ministry namo sa Pako, wala mi nag-start nga smooth ang buluhaton. Tungod kay kana nga buluhaton sa Pako, kuan na siya. Hapit na siya na close. Hapit na siya na close kay nga naman pag dili palito ni lumbayan ang area kung katong gitukuran sa simbahan dili ipatanggal, dili ipakuha tung ato ang simbahan. So ingon ana siya. Unya kay naa may pipila ka mga Kristohanon dito na bilin kay wala man pud nila asikaso ang gitukuran sa maong lote unya namatay na ang nag-donate and then ang mga bata dili gud ingon anak ka committed sa Ginoo ingon ana so siguro kay dako ang offer gipatanggal gyud ang ato ang simbahan then pagtanggal sa simbahan dito gibutang sa 30 ang katunga sa simbahan 30 meters and then ang katunga sa simbahan balay ni Mr. Salak nga elder sa simbahan.
So dito ang second assignment ni pastor. Kay una man si pastor sa ako, kay ako dito man pud ko na-assign sa amua sa Masibulig. And then makaingon ta nga murag nabungkag yun siya, nabungkag, and then gampila na lang ang mga membro nga nabilin hangtod na naminyo umi dito lang gihapon. Naay mga tao nga ang pagtuon nila sa among simbahan dito kay Budiga. Budiga daw kay tagpi kay gikan gud sa gibungkag unya gitagpi nya wala kasiguruhan ang amuang gitukuran kay ang katunga 30 meters ingon ana. Pero nagpray me. Pag-abot na ko dito, layo ang amo ang gipuy-an sa among simbahan. Medyo distansya. Nag-pray mi sa Ginoo nga na. Pila ka tuig mi dito, abot mig 7 years. So nadugangan ang mga membro, ingon ana. Dili siya sayon tungod kay naay mga panahon nga magbaha ang sapa na among maagian. Unya kay naaman mi dito sa sulod ang among simbahan naa sa gawas. Mag-service mi ato og patay, and then anak ko kay pastor pero dako agud sa sapa, pero karon nanay tulay ni Lumbayan, anak ko na dako kayo ang sapa, ingon ni pastor nga pag mutabok ng tao nga nagdalag galon kay murag mo palit bitog tuba siguro ana sa pag mo kuan lang tawhan na mutabok ta ana siya kay iya tuba kita pulong sa Ginoo kay mag-service man di atong patay hingbalik man siya anak ko sa iya una unsa man padayon ta ana siya bubalik na lang pud ta ana siya kay bisig maano din ta na dili na ta makapadayon diri sa buluhaton sa Ginoo. So dili siya smooth, nag-start og smooth ang buluhaton sa Ginoo hangtod nga padayon mi nga nagabuhat dito. Nay mga siguro nakakita sa among sitwasyon kay ang support dili siya able, ang among simbahan dili stable, ingon ana nay mga offer nga ingon ana nga kung kwarta lang ang atong tan-awon dili lang ministry, siguro matintal ka pero tungod sa among commitment ni pastor sa buluhaton sa Ginoo, sa isip namo nga kung muhawa mi dito sa among padayon sa maong ministry kay within 7 years inaato ang sitwasyon, nakita na mo nga wala agad may gipasagdan sa Ginoo. Grabe ang grasya nga among nadawat gikan sa Ginoo nga wala ni nagatanaw nga naabay support na ami anak inana wala, pero bisan ka isa wala agad niya gipasagdan. Ako pagali ang makashare if na ay mga pastor nga mo share po nga inana lisod ilang sitwasyon. Dili na sila makabalo sa mga kay neighbor gid ko nagasulti. Sa Ginoo lang gid ko nagasulti. Wala ko nga kay para sa ako is ang kalisod normal lang. Inana para sa ako normal lang. Inin naalabay kalipay diha sa paghimo sa buluhaton sa Ginoo nga iyang intra sa amo. So nakita sa mga tao ngayon ana mga offer ana. So sa ako lagi kayon tungod sa among commitment sa ministry sa buluhaton sa Ginoo nga nadto ni padayon mi hangtod nga gihatag sa Ginoo ang Bombillos family. Gihatag sa Ginoo ang Bombillos family hangtod nga nagkaroon gud mi og simbahan nga makaingon ko nga dili na mi mahadlok na basig pahawaon mi anytime inana. So nakaana ko na kung wala kay commitment diha sa buluhaton dali lang gyud ka muhawa, dili gyud kanang dili ka mulahutay, pero diha sa imong padayon diha sa buluhaton sa Ginoo diha nimo makita ang dagaya nga panalangin sa Ginoo, diha nimo ma-experiencehan nga diha sa Ginoo dili limitado ang iyang blessing kay sulod sa maong sitwasyon dili ko nakahinungdon nga kanang nagapangayod ko kay kanang dili gyud na ko pud kinaiya bisan sa akong parents akong wala na dili na sa Ginoo lang ko nagsulti tanan kaya nga ako ang prinsipyo dato ang Ginoo nga akong gialagaran ang akong prinsipyo ang Ginoo nga akong gialagaran mo ay tag-iya sa tanang mga butang ug nasahid ko nga kami nga iyang mga kaanakan dili gyud miniya pasagdan ug na-prove na ko igsoon. Kung aduna tay commitment diha sa pag-alagad sa Ginoo, bisan unsang bagyo sa kinabuhi nga matake sa imuha, kung kakampi nimo ang Ginoo dili gyud kaniya pasagdan. Pasalamat ko sa Ginoo kay sa pagkakaron dili pa man gyud ingon nga
kanang among simbahan na human na pero sa padayon nga tabang sa Bumbeyos family nagnindot-nindot na among simbahan. Nakaanak ko nga Lord siguro kung naghawa mi pero di man pud nato malimitahan ang akong kuan nga base og kanang dili mapadayon ang ministry diha sa Paco. So commitment diha sa tong pag-alagad sa ato ang buhi nga Dios nga bisan na ay mga trials, na ay mga challenges nga ato ma-encounter, dili lang ta mo surrender, mupadayon lang ta. Ato alang hinumduman nga dako ang Ginoo nga atong gialagaran ug nakakita bisan pa sa atong sitwasyon ug ato nang ma-experiencehan kung matinud-anon ka lang nga nagaalagad sa atong buhi nga Dios. And then ang ikatulo or katapusan kanang giingon niya diha sa verse 39 kanang iyang giingon diha nga og ang ikaduha suno samara nga higugmaa ang imong silingan sama sa paghigugma sa imuhang isig. Higugma ang imong silingan sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. So unsa may ihanggot pasabot ana? Silingan, repair sa imong relatives, sa imong loved ones, sa imong friends, or sa mga tao nga naa sa imong palibot. Mo na ang ihambot ipasabot diri nga silingan. Dili gyud ingon literal siya nga silingan na ang imong silingan imong higugmaon. Kun dili naga-refer na siya sa imong mga close friends sa imong mga tao nga naa sa imong palibot in general. Dili ko makalimot tong time nga buhi pa si Doktora Bumbio. Sa una, every Saturday, ipatawag mi niya, istorya-istorya mi, nabi bautismohan, kauban ni Ma'am Ilma, human, istorya-istorya mi. Dili ko makalimot tong ihang giingon nga, siya nga, if love nimo ang imuhang friends or love nimo ang usa ka tao, dili lang daw kay maayo ka sa iya ha, dili lang daw kay imuha siyang pauyon-uyunan, yun pa siya, kundi yun siya, dapat kanang kabalo ka nga mubadlong kung unsay iyahang mga mali. Mo na iyang ikaw niya kanang nakuhaan ko nga dili bayatan ng tao nga makaprangka no, dili kay basig mahadlo ka ba nga kani akong close friend, best friend, bisan na siya mali usay itolerate lang nato ba kay kanang itolerate lang nato kay kanang mahadlok ka nga best friend ba na ko ni basig malain sa ako Pero if love din nimo ang isa ka tao, dapat kauban sa imong love sa iyaha, imuha siyang tudluan nga makurik sa iyang mali nga mga hinimuan. Nga para tungod kay ang iyang ingon dili love your neighbor stands for transformation. Tungod kay ang imuhang tumong diha nga kini siya mausab, ma-change o mapahiduon nimo siya sa Ginoo. Ingon ana siya. Kay dili ka makaingon nga love nimo ang usa ka tawo and then gipasagdan nimo siya kung nagahimo siya og mga butang nga mali. Labi na kung Kristohanon ka, di ba? Pero usahay kita ang mahimong kontrabida. Kita ang mahimong dautan sa mata sa mga tao. Pero para sa ako, wala man ta nagakinabuhi nga malipay ang tao, di ba? Ang ato ang malipay ang Ginoo diha sa ato ang pagkinabuhi. So, kung love nato ang mga tao nga naa sa ato ang palibot, mahimo kitang blessing nga ma-change pod ang ilahang mga kakarakter, nga mahimong mahiduon sila diha sa tiilan sa ato ang buhi nga Ginoo. Sa ako nang gikaingon dili tanang tao prangka kay ako pod ingon ana pod ko kanang makuan pa ning uban nga maka voice out gyud. Ako dili ra jud ko maka voice out, dito ra jud ko magpalaban sa pag-ampo. Pero yun ako magpalaban ra gyud ko sa pag-ampo nga Lord kanang tawhana Lord usba na siya nga kanang iyang karakter mausab. Matingala na pod ba ako kay ang Ginoo nagapamuhat pod. Nagapamuhat pod ang Ginoo kay matingala na lang pud ko nga mausab ra gyud pod ang iyang ginaiya. So as a Christian kanang ikaduhang sugo kay matod pa niya dili nimo mahimo ang ikaduha nga sugo kung dili nimo himuon ang unang sugo ni Jesus Christ.
Kaya ang paghigugma nato sa atong isig kaingon, reflect ka na nga nahigugma kita sa Ginoo. Kaya naman, dili man ta gusto nga ma-change dili ta gusto nga magpadayon ang ato ang mga friends or ang ato ang mga kaila sa ilahang mga binuhatan nga sukwahi diha sa kabubuton sa Ginoo. So mao na ihang ingon diha nga love your neighbor. Ang iyang pasabot ka ng higugmaon nimo nga dili ka gusto ba nga ikaw ray mo atong langit? Kanang dili ka gusto nga ay bahala na lang na siya oy kay kanang basta ako nangalagad ko sa Ginoo dili po dingon ana. Sa dihang ingon siya nga higugma ang imong silingan, nagariper sa mga tao nga nasa imong palibot, dili ta gusto nga kita ra pud ang moadto sa langit. Ato pong tan-awon tong atong mga relatives, loved ones, or friends nga wala pa diha sa Ginoo. Tungod kay nadawat nato ang kaluwasan nga gikan sa Ginoo, nakadawat kita sa gugma sa Ginoo, ato pud nga i-share sa mga tao para ma-transform pud ang ilahang kinabuhi nga mapahiduon pud sila diha sa Ginoo, diha sa ato ang buhi nga Dios. So dili nato usahay man gud kita murag ginatolerate na lang nato kay aron nga mahimutang maayo pero dili din na siya maayo. Dapat kung higugma na itong mga tao na nasa itong palibot, kamauutan mo correct sa ilahang mali, kay siguro sakit man na sa iya pero makarealize to siya nga para na sa kaayuhan, para mapahiduol siya diha sa ato ang buhi nga Dios. So tulo ka butang ang atong natunan diri sa Matthew chapter 22 verse 37 to 39. Ang maong mga butang nag-remind ka nato diha sa ato gayud nga paghigugma sa ato ang buhi nga Dios nga makita nga pruweba diha sa ato ang kinabuhi. Dili lang ta mo ingon nga gihigugma nato ang Ginoo pero wala ta nagatuman kun unsa ang iyang mga kasuguan. Manghinaot ko nga ang pulong sa Ginoo mahimo kining giya diha sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga samtang buhi pa kita makaplagyan kita sa Ginoo nga nagamatinud-anon diha sa ato ang pag-alagad sa ato ang buhi nga Ginoo. So God bless sa ato ang tanan, ang Ginoo magapanalangin bisan pa sa iyang mga